Salmo Kapitulo 4. Pagsalig sa Dios. O Dios nga akong manlalaban, tubaga ako kung mosampit ako kanimo. Dili ba nga imo man akong gitabangan sa akong mga kalisdanan? Busa karon, dungga ang akong mga pagampo ug kaluy-i ako. Kamong mga tawo nga magasaway kanako, kanus-a pa kamo mohunong sa pagpakaulaw kanako? Kanus-a pa kamo mohunong sa paghigugma sa mga butang nga walay pulos ug sa pagsunod sa mga bakak? Hinumdumi ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Diyosnon nga mahimong iya. Mao nga dunggon ako niya kung motawag ako kaniya. Kung masuko kamo, ayaw kamo pagpakasala. Paghilom ug pamalandong kamo samtang nagahigda kamo diha sa inyong mga higdaanan. Salig kamo sa Ginoo ug paghalad kaniya sa husto nga mga halad. Daghan ang nagaingon, "Ginoo, hinaot pa unta nga modagaya ang mga panalangin sa among mga kinabuhi. Ipakita kanamo ang imong kaayo." Apan ang kalipay nga imong gihatag kanako, mas labaw pa kaysa kalipay sa mga tawo nga abundansya sa kalan-on ug ilimnon. Busa matulog ako nga malinawon tungod kay imo akong bantayan, Ginoo.